Okay. Oh, nyara. Nyara. Anyasa. Ensaymada challenge ya. Taga-unom sila. Bali tulo ka tao ang mukaon, nya tagsa ka soft drinks, tagsa ka Mountain Dew. Nya. Mao ni sila ang challenge karon si Dansoy, Uding, og si Jay. Oh. Ya karon sugdan na to ato challenge. Sige. Start! Fire! Oh! Wow niya! Wow ni! Ang dikorot! Wow niya! 18 kabog, tagon-unom ni sila! Gipugkuan lang ay. Gipugkuan lang. Unsa na daw, Jay? Ha? Sugod na lutpan. Kinay lang ko. Umao. Ay basbasa. Ay lang basbasa kay papi. Og di ba da? Ay lang sa pugsasad. Bukuang na po niya. Oh, bukuang po na. Doon sa ko rin. Kaya pa. Wala, tulo na lang yan, Dansoy. Dansoy, tulo na lang. Karigusa, 5 pa. Karigusa, 4. Iyag, G, doon sa na lang. Doon sa na ka daw, G. Kaya na daw. Iyang Uding, napayupa na. Na, ito ha. Nice punta. Ayan yung Uding. Mauri Dansoy, Iyang Dansoy, tulo na lang. Dara. Iyang Dansoy, tulo na lang. Iyang Jay, 4 pa. Iyang Uding, 4 sad. Sa tao day, Kunsyal Bol. Sa tungkel. Mga naman kao yun. Unsa na, Jay? Di makatiwas. Hindi matiwas. Okay, makatiwas. Iyang Dansoy, 2 na lang. Iyahan ni Jay, 4 pa. Iyang Uding, 3. Happy birthday Dansoy gini. Ganong katalikod na ba kaning? Di mo Jay, nautsa na na. Nay lang, lagi gani. Yan Dansoy, sana lang. Why Dansoy? Champion ya mo Dansoy. Uding, tiga talikod na. Unsa na daw, Jay? Kani yan ni Jay, kani 4 ka mo, dara niya. Kaya mo daw. Usa na lang, Gipilo lang. Lasa to yung Dansoy, wala lang. Wala na yun, lasa. Ikaw nom. Murag siya siguro yung champion na rin. Moshi moshi. Karina lang doon ako paglako, pre. Dudog, Jay. Doon sa lanong. Huwag di ba na ilagpog sa lanong. Tagunom. Ano? Sakto na. Okay. Dansoy. Clap. Yo.
lang iyang uding. Iyang uding, duha na lang. Tapos iyang G, tulo. Sinalaladuhan na bilhin, ang usama na. Shall we have breakfast together? Shall we have breakfast together? Clap. Go. Wala siya ka-challenge. Ang naka-challenge ra si Dansoy, nahurot yun niya iyang unong ka Ensaymada o gusto ka Mountain Dew. Niya, si Uding, sige pagkakaon, saan na lang iyang nahabilin na. Ikaduha rin na siyang kamot. Mara ito amigo ha. Kauban na ito sa driver sa Lito dati. Muna kauban na itong Lito na drivers, nga gwapo. Boss! Lito na drivers, ate! Hey! Kaway naman boss! Balik ya! Gisoner niya, karyosa, mga karot siyang challenge. So, Pindot yun. Mayang usara mo iwa kahuman na to. Ha? Tara, amigo na to, mga Lito na drivers. Kauban na to, mga drivers. Wala, mauna lang eh. Oh, kurot yun yan, lasa lang. 46 na pakisupli dong. Jay. Ha? Wala, nahurot yun sa duha na. Si Uding na lang, last. Si Angusa, may wala nahurot. Kung nagduwa. Bus nga eh. Gamay na lang, usa kaong kita lang. Wala, kihurot na yun ang unom, lasa. Ang mountain sun lang yung huton. Hurot ay. Aku pensa kay taas atong video, mo 10 minutes sa data. Dara atong gwardiya gwapo sa no, amigo sa nato na. pila ka butay. 2 million. Ha? Wala pa. Kung ano na upload. Hagbay pa ng Wah, gamay na lang yung Uding na. Mo na lang na yung tuwason nun. Hurot gini Uding, hurot gini itong challenge. So, challenge gini, hurot gini, Mountain Dew. Okay, thank you, bye-bye.